Ngog karon ang asoy sa tawag o pagtawag ni Pedro o kang Pedro. Si Jesus mitawag kaniya gikan sa iyang ordinaryo nga kinabuhi usa ka mangingisda kauban ang iyang mga kaubanan sa pagpangisda. Gitawag niya karon si Pedro. Ang tawag sa Ginoo mauman ang tawag nga kita mubiya gikan sa kangit-ngit og muadto sa kahayag. Ang unang pagbasa nagpahayag kanato diya sa Kolosas nga atong gibasa nga ang Ginoo ipadala kang Pablo ngadto sa Kolosas og mipadayag sa ebanghelyo. Ang mga taga Kolosas mituo og nausab ang ilang kinabuhi. Matud pa niya kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangit-ngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga may nagluwas kanato nagpasaylo sa atong mga sala. So ang atong call, we are called by God from darkness into light. We are called from the kingdom of the enemy into the kingdom of Jesus Christ. We are called from sinning to forgiving. We are called gikan sa pagkamakasasala ngadto sa pagka-forgiven. Kitang tanan mga naatay kagahapon, ana natay stories nato unya. We are called by God to become people of the light. We are called by God to become people of hope. Umaw karon si Pedro nakasinati siya sa frustrations. Nasinati niyang frustration sa iyang trabaho. Tibok tabi sila naghago sa dagat. Pero bisag usa ka buok wa jamo. Wa sila nakuha. Unya gikapoy siya, giwaswasan nila ilang mga pukot, hoy-hoy ang abaga. Apan miabot si Jesus sa iyang kinabuhi ug giingnan siya, taktak inyong pukot dito sa laod. Mingon siya, Lord, tibok gabi gyud ming naghago, kapoy kaayo, frustrating kaayo, wa gyud mi kuha bisag usa ka buok. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot. Og diha nakakuha og daghan kaayo nga mga isda. Duha ka sakayan ang napuno, hapit malunod tungod sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. So diha nagsugod ang pagkaukab ni Pedro ngadto sa tawag sa Ginoo, og nakita niya ang iyang unworthiness. Busa miduol siya og miluhod atubangan ni Jesus og miingon, palayo kanako Ginoo kay usa ako ka makasasala. Apan miingon ang Ginoo, ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tawo. So inga na ang iyang vocation story nga una, from frustrations into amazement of the mysteries of God. Nga God can do something greater in your life. Even in your frustrations, God is so powerful that He can do something greater, that He can make you amazed sa iyang power. So mao nga sukad karon mingon si Jesus, sukad karon managat ka na og mga tao. So at another movement sa Pedro, ang iyang kinabuhi focus sa iyang profession, sa iyang trabaho, focus siya apan naluya, frustrated. So gikan sa frustrations gitawag siya ngadto sa pagkatingala daghang kayong kuha. Unya gikan sa kinabuhi nga masalaypon ngadto sa kinabuhi nga balaan, og ang kinabuhi nga iya na sa Ginoo, new life in Christ, mapadayag diha sa kinabuhi nga nausab. So maunta po ni ang kikinahanglan nato karon kay for 504 years of Christianity in the Philippines, nagkargrabe ang kanang sala dinhi sa atong katilingban. Ang sala dili lamang personal, kundi ang sala karon, ang mas dako nga sala is
Itawag structural sin nga ang sala dili lamang sa personal level kundi katiling banon. So ang sala karon atong madungog nga daghan kaayong expose about flood control projects, daghang corruptions nga nahitabo ingon ni ana. Apan dili lang kay sila ang nakasala. Apil di ay kita nga wala manguha bisag piso, apil kita sa maong structural sin. Nganong naapil man ta nga wa man ta ka benepisyo bisag 5 centavos. Ang atong silence, ang atong kanang walang pakialam, ang atong walay pagpakabana didto, walay pagtuki o walay pagpadayag sa atong tingog, sa atong frustrations is a sin. When we do not complain against what is happening nga dili maayo, when we do not say anything about corruption, we sin because we keep quiet. The people of God should speak out. We do not condemn, but we speak out what must be done. We speak out what is good. We speak out aron nga kadtong mga naapil ni ini makadungog, katong naapil ni ini makakita. Kay kung dili ta motingog, that means for them it is an affirmation, okay lang yung ginagawa ninyo. When we do not speak up against this corruption and other forms of corruptions sa atong nasod, we are telling them, we are sending the message, okay lang yan, that's all right. But when we begin to speak up, ginigising natin sila na alaoy, di man di ay nisakto ni atong gibuhat. We send them the message that we do not agree unsay inyong gibuhat kanamo. Supposed to be kita ang mga beneficiaries ni adto. Supposed to be ato tong kwarta apan wala mahiadto sa angayan nga proyekto, o kung naamay nahiadto walay proyekto nga adunay kalidad tungod kay nihari ang korupsyon. Nagpabilin sa darkness, og kita nga nakadungog sa maong mga balita, unsa may ato, unsa man poy atong papel, unsa man poy atong kuan, kanang we have to express our discontentment of what is happening. But we become silenced. We become silent people. Silenced. Why? Gisulti. O tungod ni ini, we become part of their sins instead of we become part of those who send them the message that they will be taken away from darkness into light. We become part of them. So, ingana din, no? Kanang sala, no? Wa man to ko'y labot at wa magani ko ka benepisyo bisag piso na lang yun. Wa gani ko kakaon bisag usa na lang ka tuhog nga saging. Na-appeal di ko sa maong sala. Yes, appeal ka. Kay ang structural sin, it involves our complacency. Ang structural sin, minta nga, kung di gani ka mo voice out, dili ka mo padayag sa imong discontentment, dili ka mo padayag sa imong disagreement of what is happening, then you are sending the message that it's okay lang. So mao na nga mga igsuon, nga to be a Christian is to walk in the light. When you walk in the light, you will notice darkness when you pass by in the corners of our life. Makita nimo na di na ay kana di na maayo, o unya ang our best action, because we do not know who they are personally, we cannot call them by phone personally. What the best thing to do is we offer our prayers to God for their conversion. We offer our intentions to God for these people to repent. Samtang doon na pa'y panahon and
for these people to give justice to the Filipino people. Imagine, billions ang mga nawala sa gobyerno, nawala sa katauhan. Unya, kita, hilom na punta kaayo, anak dito. So, we become part of their sins by our quietness. By our silence, we become part of it. So, take note, nga even in our Facebook, we cannot say, I disagree with what these people have done to our country. I dislike what they did. Ano bitaw, even in our Facebooks, tanaw mga Facebook karon, even mga kuan ang naara dia, mga balita gyud sa kanang kuan, mga posting sa ato sa mga Senate inquiry o uban pa. Apan sa ato mismo, how about us? What are we also doing to help the situation in our time? So mga igsuon, ang gospel nag-invite nato o nag-challenge nato pagbiya sa sala, pagbiya sa darkness, to aron kita mahimong sumusunod ni Kristo, to become follower of Jesus, to become people of the light. Panindog kitang tanan og ato karon nga ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya.